kami din. Pwede damag. Basta sulat ta. Oras ka man na. Wena. Kita nadamag mo gayam ni ko ni amom ni Berto, jay taga barangay Kawitan. Wen, apay nga ini Manong Berto. Ay sus. Ano mo nadamag? Hampay karon apay ha. Ano di balita dyan? Aday bagak kanyan yung duwa talang kinamuhan mo ibagbagat sa bali. Yeah. Kuwa gayam natay. Natay? Won natay. Nabiro kanda. Ha! Chismis dahil. Taamom. Chismis. Dadjay kabit na. Oh, kat idi ko kano. Ti nadamag ko kung may pagbaga. Do talagang baka mo. Wen, nasa ko. Ti nadamag ko kano. Idi parbangon. Aha. Nakita da nga pinmangkon. Timang kinadagos? Won pinmangkon. Amo tako ti ko gayam di ay. Ginmatang ti nag-order di kabit na ti online nga Viagra. Bayag kira. Won. Amom naman o tinumar na. Mano? 5. 5. 1, 2, 3, 4, Ay, 5. Won ah. Amin ata ka tumangkin Ay na talaga. talaga. Talaga dayta. Oh. Amom no kas ano kaidi ko kano madama. Mhm. Nagpalpitin sa ngay tamadi nga rod ti side effect din pa. Wen. Fake nga rod di Viagra. Ah, galing China. Won galing China. Idi ko kano madama ka nung nga ako nga Nagkaskas jay da. Kasuhon. Oh. Hindi ka bigla ka nung tinmangkan. Tinmangkan nakakaspi ka no. Patay di bagi na ka no. Awan hanggang madiretso ta tinmangkan ka no. As lang nga plagpol. Uy. Talaga makakasyan. Dalawon ata. Pwede na na. Di may sapa eje padli. Di napanaknak ni pamunpon. Wen. Yun, nakaon ba? O nakaon. Okay, ti dakis na pay. Napanak na kay pamunpon. Amam ti klasin ti lungon na. Ano? Mga arko. Ako no apay. Tayo ditin mangkalot hanggang maidiretso. Patay dito talaga nga diretso. Nakakasyan. Uy. Talaga nga permi ang iyang bayag kira. Pero miya, sungot ti labas na gayam, ting kastada ijay. Gapos na kababain ka no, madita nga mawanta. Arko nga di lungon. Siyempre, increment da kanolangan yun. Aday bagak kanya pare. Pinadas kumit lang ti bayag. Oo, pinalas mo. Naman. Badinaan mo ni senyora. Oo, ni Mrs. mo, nakamo. Kunari di barkada. To, itumar mo dahi ta. Basik na, kagudwa. Siyempre napigsak eh. Ay dati sakit ti puso. Uy. Itumar ko, kagudwa. Oh, nangyari No. na Diyan kami ni Blacky ti, nagsipsipin. Oh. Nakitutak. Kagudwa hamit lang di dumakil. Kunso. So kagudwa di iko. Di tumangkin. Ay, awa. Kasi dulo na nakakastang eh. Atay nagtangkin ko. Dapat pala Isu. intumar ko gayang nga buo. Ay, kasi dahil guys, ako nagtumar kagayam. Buo nga tablet. Tanuhan na buo nga tablet, kagudwa lang. Ay, paiso. 1/4 haaning. Adulan. Delikado na ita. Wen. Talaga. Hindi ni Ni Berto talaga. Awan. ti madigamin. Ije pay kabit na nga nangyari. So awan ang dakkel nga gulo dahil. Wen, siyempre, di asawa na. Madi nga ulusarad ti kasi. Lagi si kabit na. So nga madigam ti ko, madigam ti kaskaseta, makarma kagaya. Wen, paiso. No may sa ti asawam. Ay kahit mga asawon, no adati asawam, ije ka lang asawam man ka nga makikagkab. Yung tinangyari tata. Nakarma, iso na ti kautog na. Won hindi utog na nakarma so na. Paiso tayo dyan pare. Pati baka dapat tinabatit ang bayan. Dapat ah. Usari nga, buko ah. Won Para, padawat ka man. sige pa alaik lang. O sige sige. Sige pare. Nay oh. Atoy J. Maysa. So tumarap tayo yung buo. Buo day ta. Madi nga kagud ba? Gamin amo ti mangyari. Gumudwa mi ta dito bangkid. Atoy. Atoy Maysa. Gabaling nga tumarap tayo. Madamdama ah. Ang dami. 30 minutes before the fight. Ah. Effective tayo ta pare. Una, padasak na talaga. Kiss na nakaduwa nga kar na anak. Jesus. Sapay balak ko ti twins. Twins. Twins ah. Tumarim nga duwa. Duwa, tapos twins. Wait. Paiso day ta. Ni, Oh, kanya na ramidin. tinumar ko na. Di ko naklo 30 minutes. Nga dati numar mo. Ukis sa ba? Sa bali na ita. Sa bali na agas na ito. Oh, sanana. Ni. Kaya pati.
tinadamag mo gayam di ka ni Padre nga Berto gayam ka natay gayam. Ni Pare Berto? Oo, natay ka no. Apa ya? Diyan ko mo no ti nya tinadamag ti kwa. Gare-gare ka. Akala ko